guys, nakaabot nami dari sa dalagit. Jadi araghang manghudya. Ka siksi. Ija ko nung ubanan nung mangita mi og dress lagi. Asa mi dani makapalit. Naman gani mga dress sa taas. Basig na kay maganahan ba? Sa katong pares imo kuno imo ha. Lagi. Ari nagdari agi na. Naka-timing ra gani ko na tunga ho ah. Pagtanaw na mo ni Junjun diha. Hala bisig maura utudi di na. Tulura ba yung paliton? Si kuan, si Istir. Tanaw natin. Madulam ba na ako? Hey guys, ga kuan mi sa kong manghod. Narang kasiksi, jarang kagwapa. Ikaw pa hong tanan. Gwapa og Kapag matuhog. sumana kami sa taas guys. Diyan nami guys dari sa taas kadung. Diyan nami dari sa taas. Madulam man ang tag naay ko. Uy, nak, na ilong sleeve na to lang to ah. Pero makita na sila kuan. Ilang kuan. So manay merkado diri sa Nalagit. Isa man to dapit din. Nga to purman tas kuha din ba basig na sila i-stock. Dari man ko. Siopaw. Kani siya din kay dark blue rapod. Nasa ng lalaki. Hindi po siya. Maghapon. Dark na kaadyo. Kato para sa imong color lagi. Dali man to. Dali masud ta. Dong. Sama. Mananaw mig dress. Sige sila. Dali man to napalito ako ah. Jagi sa kuno din kanang Na. lagpas tuhod. Wa man ti. Hala. Wa mo yung mga i-stock kato yung mga nga nag-color bitaw. Ti nga na. Kay nga na. Nalag color. Still blue. Ay, bi, tanaw na to ni. Julie ganahan ani. Malag may suot gud og film, bud basta dress. Sa dress. Kani ma'am, tanaw ko. Til blue man na, til blue. Di apod. Ala di ala gid til. Kana ti mo gikaptante. Na, nabay usa nga murag Kani. Kani. Na napay usa nga Kuan basta Kana ti. sakto ka lain-lain og naabugan ra jud ni siya ma'am ay sahan. Di alcohol i-video ko sa story ko bigriot. Ay sa ma'am ay sa ato sa kuan. Patanaw. Walain man gud sa gitsura. Sana sa ito maglain. Abog ra man sa abog. Ha? Sakto ka na. Jul, naala mi dari Jul. Kani. Sakay na. Naay mga sinina dari, na may mga putun. Pwede ra na. Kira mag-video ko. Oh? Ay ma'am. Tignan Kani ba tanawon? Na, pwede murag. Video ko tinga. Kira mo. Itanaw ka sa amchan ni. Ala thank you. Eh nang plurami. Na, oo. Ala thank you Kaiti. Kay kano. Na si na i-design sa daghan So okay na ra. mini diya magpakasal na lagi si Jan. Gali tignan amay ko niya permi. Ni Kay okay ra magkuno yes programi bisag na i-design kay basta dress. Kani patanawa ko no kana. Kana ti patanawa ko no kana. Asa ani kani? Oh kana. Ug ako kay patanaw ni ja og nainindot day di anja. Wa naman si Jam murag nay Sleeveless. na istiblis gamay Ayo ba? kani. Kan kari day tanawa day na may design sa daghan na mura mag ikaw may kasal. Bilo man pud si Jan. Bilo man ka. Bilo. Nakira ba nasutog bilo ta? Bilo man ka. May bukton si Jan ti hapra man. Amot lang ka sa pwede ba dito? Kani tanawa na ah. Taas ka Jo. Oh, taas. Ang problema ang diri kay di masak diri ba na mainat. May mainit. Tambok ka ba si Jan ti? Lambot mo Ha? sa guro. Nipis. Kanang usa kay nindot kani kani. Kani. Kana nindot kani usa. Kanang plain ba? Sabi na ko diri sa kuno. Nipis man siya dahil dya.
Hinanglan pa siya magsapaw ka ng kuwan sa mag-tube siya. Hala, day, pwede day ni sa day kay katong imong suotan nimo katong puti bitaw nimo. Kuan, sapaw. Natuwa na lagi. Katong pang kuwan. Pwede raman ni siya katong Oh, di pwede ba? ikaw pagtaran kayo. Hindi ka lang sakto niya. Dako pa siya day. Ti, maglinggo siya sa suot dani sa kuwan kay dako. Ay Ay gamay. gamay. Mamiglawas. Asa isukod, asa isukod. Isukod na lang. Diyan kanipon mo panaog sa kudan ni kay. Naog tanang kulor ron ma. Mapiting. Kay nindot kina sa style, ganahan kudan ni style ani. Kani ko lang ikanal ko sa style. Mga kuwan na ganyan sa Kaya day ganahan kudan ni style dayo. Oh, di ko na siya kay bukton. Sa style oh na. Tanang siya style dal, Jol. Taas man siya. Makuha ko ba kanay. Oh, labanan eh, babadan ni Karil. Abo Yan na. na Jol oh na. Gaba doon na. Panyo lang tabuan na day. Kana lang. Kani mo parang sakto ni mo day din. Pasari. Nakapalit na may ang nakapalit. Oo, nakapalit na ko. Lagi ka doon gi-vlog mo mga nakapalit ko ka kuan. Sa grabe sa atin. Ito mo kulay. Abdi kay siya paluwir. Ano day followers ni Jowa pagkain oh. Hi ma'am. Followers ni mo oh. Mama Julie. Followers natin tanan. Pwede naman magpunog isang ano. Kani, tibasig na kay ingani. Guys, ja. Followers po na mo siya guys. Ano kung kayo nakailan sa namo. Sorry day mi dari dahan ni mo. Nay, mananaw na pero maawal mas siguro sila mo. Sila si day. Kuan ka naman diri ko. Salamat pa Jo. 300 lang ma'am. 450 ganitong aho ah. Tikas. Ja, mangita pa mig dress no kuan Mickey Mouse. Nang tingin kuan ni Ariana. Na to. Sus kabalo gid siya intaw. Yan na puno. Mangita mig Mickey Mouse ni Eliana na ba kasi po. Wa ta bagay ni Mouse diri niya kuan. Kuan terno raman kasagaran. Oh, pira o pirno. Pero dako-dako na kabato sa. Nagi pangindaan niya sa Cristel. Ay pag ngita ang Cristel kay ngita magpapalit ko na pud si Cristel og sandal. Kani. Kani pakita kana. Kani pakita. Aw kani lang kay murag luin na darak manig hayag. Ay sa ay kita pagani ko arte ko. Kani kul. Kana. Kari okay cute. Kana. Kani kay pang Samir ba? Samir. Bata mo na. Okay, dapit dagat ba? Ina ka rin nalaman kay Hello Kitty na. Oh, kani kay Kana kay Hello Kitty. murag silver dust. Usa di mo gana plastic? Nga kanila? Tawag ang assistant do nagkulay pink pa jud og bag. Kani mga ingani ko. Halala ka. Kani ko nas likod na. Kari ba diya kay nindot? Kuan man sa matangtang man na di sa ganang kay na si Kani, asaan ni nila? Kari po do cute. Kani? Kana.
Ana lagi. 39 man. Ah, di na kaigo na. Karira imo gamay di ah. 39. Karira jud di ah. Wala kung at Di ba di matangtang Jin? Ha? Channel kanina. Man. Ang garo ah. Kana na lang ina kana. kani minindot dayo. Channel. Kanaday para sa ho ah. Channel to. Channel. Kana na lang kuno. Size 36. Size 36 day. Dako na 35 ra man ka. Sakto na. Guys, kay hindi namin mulaw sila Jijin. Diyan mo sakay na naman sila tricycle. Diyan salamat ka Jijin ha. Salamat din dyan kung giubanan ba siguro pa kaman YouTube dahil may buliot tumi dyan. Di mas dyan mo YouTube dyan. Masakay na si dyan. Diyan salamat ka Duday. Sakay na po bidari. Bye. Para Jijin guys kay isa ra jud ka buka mong napalit. Bukang Aliana. Hi guys, naabot na dyan Midres Bahay. Diyan naghang naong, mura na ni naong og sungkaban. Sinja. Sungkaban nga, sigbin dyan. Kuan guys, ara dyan kapuya kayo, kana lagi magsakay-sakay kag series nga, ka, lubak-lubak niya mga agyanan dari sa Cebu. Mura kag tak-tak ni mga baga, mga bilat ni mga mga bilat. Bito makaihi ka guys ha. Pugang-pugang bito nga na guys nga kanang ulpot-ulpot ng series. Sus grabe din ka problema dari guys sa mong karsada kay grabe din ka lubak-lubak sa bawon nga no sa panimaadyo ni karsada diri sa Uslob. Padung dito sa dadagit nga raman din ka lubak-lubak pa man kay sa nasamtan man sa pag-udit. Then naabot na diri guys. Salamat ni Kadyo sa ni sponsor da ng Aliana na ah. Kay jaman na paborito na kay dito sa Bohol ija nang hagkan-hagkan yun nag Minnie Mouse mga nga naman na sila guys na makita man sa unang dito pa ko guys na naghagkan-hagkan na ija ng Mickey Mouse. Salamat Kadyo sa sponsor sa Mickey Mouse ni Aliana. Yan na. Kanahan man sa kulay yellow na lang may magipalit kay mga ramay na yung nakasuwat nga Mickey Mouse. Diyan kani po daghan man ring Mickey Mouse na ah. Na daghan ka Mickey Mouse nga naglablab diyan na sa mga suwat na sa mga suwat na. I have a surprise for you. I have a surprise for you nakabutang dari diyan. Salamat Kadyo sa nag-sponsor dani malipay jud Kadyo sa Aliana dana diyan. Salamat day pod sa kuan kay nakapalit si Christy og sandals kay wala gyud say chililas kuno dito naguli sa Bohol. Salamat. Usa ra ka bukahang napalit guys nga kuan dress na ah. Ang gihangir kay basig makuan halaman sang gihangir kay di ba gud ba niya wala na tupi-tupi ah. Halaman sa sang gihangir dana anja. Pag-abot po mo dari guys dalagit ni supud Miss Crystal Santander kay nan lagi pa mga butik dito bisig na ay butik bito dito. Mga butik ba nga marong mga pisto-pisto bag. May butik man ang tawag. Ay sakto di ay ang butik nga butika. Di uy, kanang mga butik ba kanang mga tinda sa mga kuan, mga dress nga mga ngana ba. Ja, daghang kadtong salamat. Kanang kay bawo na mo kinsa mo nga nang hatag daning sponsor namo og pamasahe og kuan kay bawo na mo kinsa mo kay di mo paminson kinsa mo salamat kadto basta Ginoo na lamay mo bawo sa inyong kamaadyo. Guys, see you next vlog. Daghang kadtong salamat. I love you. Bye-bye. Thank you so much. Thank you, honey. Bye kay murang nagmata og sigbin.